Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga nagpuluhan. Ang ulahing nga ulan. Ug ang atong teksto makita sa Zacarias 10 bersikulo 1 nga nag-ingon. Mga muyo kamo kang hiyuba sa ulan sa panahon sa naulahing ulan. Oo kang hiyuba nga nagahimo sa mga kilat og siya maghatag kanila sa madagayaong ulan alang sa tagtagsa sa mga balili sa kapatagan. Ang atong langitong Amahan dili magkinahanglan sa dili nato mahimo. Iyang tinguhaon nga ang iyang katawhan magkugi pag-ayo sa pagtuman sa iyang katuyuan alang kanila. Sila kinahanglan magampo alang sa gahom, maghulat sa gahom o magdawat sa gahom aron sila motubo ngadto sa bug-os nga kahugpungan sa mga lalaki ug mga babaye diha kang Kristo Jesus. Dili tanang sakop sa iglesia nag-ugmad og personal nga pagkadisnon. Busa wala sila makasabot sa ilang personal nga responsibilidad. Wala sila makaamgo nga ilang katungod og ang katungdanan ang pagkabot sa taas nga sukdanan sa Kristohanong kahingpitan. Kita ba nagpaabot sa ulahing ulan? Sa masaligon nagalaom alang sa usa ka mas maayo nga adlaw. Sa diha nga ang iglesia tugahan sa gahom gikan sa kaitasan ug sa ingon angayan alang sa buhat. Ang ulahing ulan dili gayud makapalagsik o makapadasig sa mga tapulan. Kinsa nga wala mogamit sa mga gahom nga gihatag sa Dios kanila, kita anaa sa dako nga panginahanglan sa putli, naghatag og kinabuhi nga kalihukan nga nagaamuma og nagapalagsik sa espirituhanong kinabuhi. Nagkinahanglan kita og mas dako nga kadasig. Ang sulimni nga mensahe nga gihatag kanato nga ihatag ngadto sa kalibutan kinahanglan iwali uban ang mas dako nga kadasig, gani uban ang kusog nga makapanginahangla sa mga dili magtutuo nga magpahinabo kanila sa pagkakita nga ang labing hataas nagabuhat uban kanato, nga siya ang tinubdan sa atong kaepektibo og kusog. Ang Dios naghatag kanato og mga talento aron gamiton sa pagpalig-on sa iyang gingharian. Gipangutana ba nato ang atong kagalingon sa pangutana? Giunsa nako paggamit ang mga talento nga gihatag sa akong Ginoo kanako? Nakahatag ka ba sa Dios og usa lamang ka mahuyang masakiton nga serbisyo o gigamit ba nimo ang tanan nimong gahom sa paningkamot nga madala pagbalik ang nawala nga karnero ngadto sa turil? Adunay linibo sa linibo nga anaa sa pagka walay alamag nga mahimo nga mapasidan-an. Pagampo sama sa wala pa nimo, pagampo kanila alang sa gahom ni Kristo. Pagampo alang sa pagdasig sa iyang espiritu aron ikaw mapuno sa tinguha sa pagluwas ni adtong nangamatay. Himoa nga ang pagampo musaka ngadto sa langit. O Dios, maluluyon ka kanamo og panalangini kami og pasidlaka ang iyang naong sa ibabaw namo aron pagailhon sa ibabaw sa yuta ang imong ngalan, ang imong kaluwasan sa taliwala sa mga nasod. Salmo 67 bersikulo 1 ug 2. Magampo ta. Dalaygon og sinimbahon nga Dios, salamat niining nagkahinapos nga panahon nga diin ikaw nagahatag kanamo Ginoo og mga paagi nga kami makahimo sa pagpangalagad mapadayonon hangtod sa imong ikaduhang pagpadayag. Salamat o Dios nga diin ikaw magahimo sa pagpasaylo sa among sala
ug salamat nga ikaw magatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.